tanawon guys unsa nagilabay nila diha. Sus guys, tanawa guys, umura maglabas guys, gigunitan. Mga kuan din na siya guys. Mga wire ba? Mga wire, mga basura. Ilang gilabay din ha, kay tamok anang tubigan. Uwan, nagilugay ang mga bata guys. Oh. Mura jug, lapas nga isda, gideliver ba? Daghan kay mamanggaay nga nagilugay. Kaluoy sa nila. Diba? Pero mahalin day tingali na kay ila Maugyod. Di, buhay isa. Oh, awa, maula kayo. Paninanin ng kamot ba para mabuhay mo na ni. Oo. Kontra ka tanan ilabot. O man nakawata, gilabay man na. Magkuan mo cutter dong. Para di man sig binunlotay. Pag mo magnet unsa day di mahalin. Ang mo magnet dili mahalin. Oh. Unya nagsige mog ilog nya o day siguro di mahalin. Pugihan kay sila guys. Pugihan kay mga bata. Dugay sad mo abot ang akong gipaabot diri oy. Ang akong gikasabot ba dugay kay niabot. Natatagas kay kung pananaw daw yung dapita guys, ugasan ang akong gipaabot. Wala pa jud yung taon ni abot. Hari lang sa tadiri maglingkod-lingkod daning punuan sa kahoy ba. Paabot sa itong gipaabot nga abot. Ano sa pa mo abot? Nasa sa mukan gayon sig lupad-lupad ato sa ni siyang igaid diri guys. Ato ni siyang igaid. Mora to guys. Thank you for watching.